Nagkasinabot ang probinsyal nga gobyerno sa Davao Oriental ug Commission on Elections kon COMELEC nga himuong luwas ug malinawon ang 2025 midterm elections. Pinaagi sa iniusang candidates briefing, Interfaith prayer, unity walk ug peace covenant signing nga gipangunahan sa COMELEC Davao Oriental. Gitambungan kini sa mga opisyal ug empleyado sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, mga representative sa pribadong sektor, ingon man mga local candidates nga magpapili karong eleksyon sa bulan sa Mayo ning tuiga. Sumala sa COMELEC, tumong nila nga maghiya ang mga kandidato ug ilang mga supporters sa saktong pagpangampanya aron mapatigbabaw ang kalinaw. Nagpirmahay sab og peace covenant. Giawhag ni Governor Nino Soteroy Jr. ang mga residente sa Davao Oriental nga ipasiugda ang kalinaw ug pagrespeto sa demokratikong proseso nining umaabot nga midterm elections ug ipakita ang tinuod nga ehemplo sa panaghiusa samtang gigamit ang kagawasan sa pagboto. Magsugod ang campaign period sa lokal nga posisyon karong Biyernes, Marso 28 hangtod Mayo 10, 2025 sa May 12 ang election day. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.